Ang katawan diyan natin. Itawag na mga anakan. Una ram na nimo. Ay sumala sumabasa man. Una ram na nimo. Ay. Sumala na gusto mabasa pero di unsa man mo pagkabalo. Kanang gingon sa Roma kapitulo 8 kamuna. Sumala sumabasa gani. Apoy ba? Sumabasa. Basado. Try na to. Delikado man gud na sila basa libro na pagkaman dito og sabot. Ginaw. Kada basahon. Gini mabasa gyud. Balik ko kay na bro, ang tinong debate nga. Awa pa sa may utang. Oh, wag pagkakuan ba. Balik. Kita na bibig ko nga libro nga po ito nga kon. Okay, away. Basta sa tugban. Roma 8 ka muna. Mga tunigo na ya. Nara. Roma 9:8. Sa ato pa ang mga anak sa Dios dili mao kadtong mga anak binagi sa pagkatao kun dili ang pag-aisipon nga iya sa nakaliwat mao kadtong anak sumala sa kisaan. Kisaan man ni. Ako nang utang kasi gisaad. Ang ako pangutan na ba katong propesiya ninyo ba kamo na? Mao gani nga propesya. Ayaw. It is a fallacy ng sekretor. It does not follow. Nga naman kaya imong gibasa wa gyud nagihatag din na apil mo. Kano mag-ipa-ipadayon naman sa Roma Kapitulo 10, verso 14 to 15, madawat ang pagtuo pinagi sa pagwali. Diba? Giwalihan din mo. Di ako. O mawalihi, ikaw na mo nagbasa. O sige, kisa may nagwalian ni. Sino nagwalihan eh? Ang pagkatalan nimo, giwalian San din mo. Pablo. San Pablo. Oh. Kisa may giwalian niya mga Katoliko. Ang taga-Roma. Oh, naong nilawot ay Roma man ay Katoliko. Katoliko. Kabalo ba ka nga San Pablo Katoliko? Kisa may nag-ingon sa imo. Kasi sayan. Sige, basahin. Kayo, basahin. Ay niya, og na ako'y mabasa. Sumala sa gingon Nasa San Pablo Katoliko. Ay, saan nagyayali? Kung na ako'y mabasa, ingon ko sa kasaysayan ha. Alagi. Kung na ako'y mabasa sa kasaysayan na si San Pablo Katoliko, admitahon nimo na kanang Seventh-day Adventist iyas ka ba? Basa sa. Ay, ausa! Basa. Lisod kayo ng muhatag ko og tawag ining ebidensya na di ta magkasinabot na. Dapat magkasinabot ta. Magkasinabot ta. Kay oras i-present ako, kapilan ako ng present sa inyo, mabasa niyo, kamabot ko mo totoo. Ayaw. Dawato na ko na siya kung na kayo mabasa. Okay, sige. Oh, na kayo mabasa diya sa Biblia. Diba? So, bawi no. Di bawi no. Subot, ipasabot, di siya kabarog. Kaya kung ibutan pa sa Biblia San Pablo Katoliko, ang kuno na pura ninyo. Sumala man sa Biblia. Sumala man sa Biblia. Ayaw ko pasakyaan na. Ayaw ko pasakyaan ng inyong kabuang. Ang inyong tawag ining ka, usa na ba kanang Bible alone kay wa na sa Biblia. Okay, mutana ko sa imo. Ingon nimo nga wala sa Biblia, Bible alone. Ano na na? Isim sa isa-iba. Nga ano dai na. Sumala Bible sa alone. ingon. Ano gi? Na ng Bible alone. Sumala gyud imo. Ay, Ingon ka. tagay kong sita sa Biblia. Nanalodlo si Kristo ng mga apostol nga Bible alone. Okay. Kung na ako'y mabasa sa Biblia, pinagi sa pulong sa Dios. Dawato nimo nga ang Roman Catholic usa ka bakat nga iglesia. Ang apostol sila susulti? Yes, sige. Si Kristo na Bible alone ha? pulong sa Dios. Bible alone ha? Ayaw, wako na matang pulong sa Diyos. Bible alone. Usa man na pulong day. Ayaw ba? Naay pulong sa dili Biblia. Sige, so day, tulong na. Umo kani. Kung na ako'y Biblia mabasa das Kristo. Ayaw lahi ang katawag ining question eh. Ayaw lahi ang question. Ang atong iskutan, Bible alone. Basahon nimo sa Biblia karon nga si Kristo nanudlo og Bible alone. Mo gani ako magbasa ba. Hindi ta magbalik-balik Ayaw lagi. Ikaw na binagsige. Nano may Ilihis pa yung isyo. Kitagaan ko na mag-challenge ang basa. Wama ko nang utanag pulong sa Diyos. na may Ang challenge. ako pangutan na simple kayo. Kato-kato ang challenge ba? Ang pangutan na simple kayo. Mabasa ba sa Biblia, pulong ni Kristo, pulong sa mga apostol, na nanudlo silang Bible alone. Mabasa. Na ako'y challenge kay gisgutan man pulong ni Kristo. Ug na ako'y mabasa. Wako nang utanag pulong bang Kristo? Biblia ba? Bible alone ba? Biblia gani. Kung saan hindi, dili ni pulong sa Dios. Wako nang utanag pulong. Bible alone ba? Bible alone. Pulong ba ni sa Dios? Kasi sa kiniwa ng pulong sa Diyos. Clarification, pulong sa Dios dili. Kinsa nagsulti nimo nga pulong sa Diyos na? Na di mo ka mutubag. Ay, asa lagi? Tubag Kinsa ba? nagsulti nimo nga pulong sa Diyos? Clarification, mapulong ba Ano sa ba? Dios? Di, kami nagtuo mi nga pulong sa Diyos na. Pero kinsa nagsulti nimo?
Kinsa nagsulti nimo nga ang Biblia pulong sa Dios? O sumala sa mabasa. Oo, siya di mabasa. O lagi. Nga niingon si Kristo ng mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Ipadawat sa ako. Naipit ka. Okay. Ipadawat sa ako. May, ang kuno nako, napildi ko, ang Iglesia Katolika Yasawa, kung mabasa nimo sa Biblia, nga nanudlo ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. O lagi. Okay, basa. Dali lang. Ako sa ipaklaro. Pag dili nimo mabasa, mangingilag ka. Di ba? Ipaklaro sa ako. Mangingilag ka. Maangkon baka nga kinipulong sa Dios. Sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana bisag dili mabasa tuo mi nga sinulat nga pulong sa Dios. Pero Okay. wala na gitudlo ni Kristo. Okay. Niingon na ka kinipulong sa Dios, ha? Wala gitudlo Kristo lagi na unsa man taong ka. Niingon na gani ka. Sumala sa Niingon na gani ko nga pulong sa Dios sinulat. Di ba? O gani. Oh, sinulat. O karon. Basahon nimo na karon sa Biblia nga nisulti si Kristo kang mga apostol nga ang Biblia Ay, si Kristo lang. sinulat nga pulong sa Ayaw, Dios. ayaw, Ah, ayaw. si Kristo lang. Si Kristo lang. Sige, basa. Sumala sa kong pagsaysay nako kung na ako'y mabasa nga ang pulong sa Dios. Ini pulong sa Dios yan ba? Pulong sa Dios kay Bible anon Dili ba? ba? Basa sa lagi una nga kanang Biblia lagi pulong sa Dios kay para muuyon ko nimo sa imong basahon. Ano na, usa na balik. Basaha una. Ni oyo na ka nga pulong sa Dios, imiyo ka basahon. Ni oyon lagi ko sumas tulo Wala, sa may Iglesia klaro, Katolika, may klaro, di ba? may klaro. Ni oyon lagi ko sumala sa tulo sa Iglesia Katolika bisag dili mabasa. Balik-balik tayo. Ang ako ang tawag inang oyon na ginawat yung mga dil nga basahon nimo karon nga ang Biblia pulong sa Dios. Wali klaro ni. kay Basa! ano? Wali klaro. Kay di ka basa. Kay kung mabasa pa ganina ra. Wali klaro. Ikaw may klaro. Ni oyo na ka nga kinipulong sa Dios ni karon ipabasa niyo sa Sinulat duwa. ka ni, sinulat Unsa ka man ni. ka? Sinulat nga pulong sa O, Dios. gani. Sa lagi ba? Sinulat nga pulong sa Dios. Nga naman kay naa may pulong sa Dios nga wa maswat. Ayaw na, kay Oh. ano, ningon na ka nga kinipulong sa Dios. Ang pangutana lang kay ano, babasahon ko nimo ani. Dili ba? Unsa man Biblia ka? ba? Word Biblia ba? Biblia ba? Siya kasabot. Kasamo awan mi po ay problema sa mo nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios. May problema na sa mo bisag di mabasa nito o mi kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Karon. Karon nito o man mo nga ang Biblia pulong sa Dios, Oh. kinsa pinagsulti ninyo nga ang Biblia pulong sa Dios? Oo. So karon, mooyo na ka. Basa! No. Ayaw na ko basa. Oo, sama sa gingon Di nimo. ba para man na nimo? Kayo mo basa. Halikon ako ha, Wala pa talaga kaming kayo- mga Katoliko, Oh. nito omi nga ang Biblia pulong sa Dios bisag di na mabasa sa Biblia kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Mo gani. Ito omi, karon ikaw nito man ka nga ang Biblia pulong sa Dios, kinsa po nagsulti nimo nga ang Biblia pulong sa Dios? Sumala lagi sa O mabasa. basa ha. Ang panan, Sige, basaha lagi. Basaha lagi. Nisulti ang Challenge na. nisulti sa walang Challenge na. kasulatan. Nisulti. Challenge na. Kani dawaton gini nako. Challenge na. Dawaton nako nga pildido ko. Ang Iglesia Katolika iya siyawa kung mabasa nimo na nanudlo si Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios. Di. Basa. Challenge kita. Pag di mo mabasa, dawaton gini nako no. Challenge kita. Nalipong ka. Usod isa ko. Di ba nalipong ba ka? Gidawat na gini nako. O pag aliw ka sulti, dawat na nimo. Lain man kayo. Gauna-una man ka. Unahan ta kadaan kay Ikaw, iya makapadung. ikaw man nag-ingon ga ina. Isod kayo maghata, mabasahon ako kung ang challenge wa pa na porma. Unsa man ka? Sabi sa man lang ganina. Ang wala, uy, wa pa ko nagsulti. sige, Unsa akong challenge? Sige. Ganito naman kakinipulong sa Dios. Sinulat lagi. O, Kung kitudlo na Diyos sa Iglesia Katolika. Nya kamo di ba mamutos tudlo sa Iglesia Katolika? Claim man na inyo. Di ba? Claim man na inyo. Kamo, makami nito on mi sa Biblia nga Di mo na pulong inyo. sa Dios tungod kay tudlo na sa Iglesia Katolika. Yes. Karon ingon ka, dito upo ka nga pulong na sa Dios. Dito ka ba? Ikaw ba? Sumala sa Ikaw mabasa. ba? Mabasa man Dito o ka nga ang Biblia pulong sa Dios. Kay sumala pa nimo sumala sa mabasa. Oh. Mao ni basahon nimo karon. So unsa nimong gid? O gani, kung akong mabasa si Wala. Kristo, ha? Si Kristo. Nagsulti gid mismo. Ang kini pulong sa Dios. Biblia O o basa. kung uyon ka nga, bakakon ka. Ingon siya nga ang Biblia pulong sa Dios basa. Dili, pulong. Ah! Pulong ang gisgutan dili Biblia. Unsa di ka? Ang gisgutan pulong sa Dios ba? Usa ba na itong topic day, di ba Biblia? Biblia. Ah, nalipong! Pulong sa- Nalipong! Nalipong! Nalipong nawa! Ano mo? Di ba nawa? Ay, kuya na sa. Ang atong issue about Biblia. Mo na atong issue. Wala, di. Pero naabot pa ito sa spoken word. Ano ni? Ang atong gisgutan ang pulong sa Dios, mauning Biblia. Ah, basaha. Basaha na nga ang Biblia maunang pulong sa Dios. Basa. O yun ang gina ko sa imo ha. Sige, basahan na gani kay para akong uyunan. Ang tanawa ra gulo. Basaha. Kay di ka basa.
Nagali ko'y mabasa. Ay, basahan lagi. Mateo. Mateo, Ang problema lang kay ko yun ang kisa man na, mo yun. kisa man na nga Mateo, silingan ninyo mananggite. Alisan pod. Alisan pod. Kisa man na, Treasurer sa inyo. kisa man na nga Mateo. Eh, mura na mag-imuang manghod. Sa comment tayo, palusot tayo, Hindi, palusot ba? hindi ba sa comment? Gitagaan tagkaog tawag ining kanang bitawng pagtudlo bagong baga. Ayok. Sayo na lang Mateo. Bro, sino? Huwan unsa na? Ang akong pangutan Imuhan na sa manghod. inyo, bro. Ang tanong si mga ba? Mo yun baka nga ang kining Biblia pulong sa Dios. Answer naman na. Gitupag na naman ang kanang Oh, o yun kanili. Gitupag na kanang ganina nga ni Oyon Okay. ni mga Katoliko. Kay ni Paminaw, Oyon paminaw, na ka. paminaw. Ni Oyon ni mga Katoliko nga kanang Biblia pulong sa Dios kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Na. Bisan pag di mabasa litra por litra. Imuha man na. Karon, ako amo na. Imo na. Oh. Karon kanang imo. O na may mabasa. Basa sa Biblia, kung makagay mabasa, Oh. basa sa Biblia nga nisulti si Kristo ng mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Dili lagi mabasa ang Biblia. Ah! Pulong sa Dios. Paminaw ba? Ang gingong Sige. pulong sa Dios. Kanang gimo nga pulong sa Dios sinulat na o katong spoken word. Ay, sinulat. Basa. Sugod. Kanang gimo pulong sa kanang gimo Sinulat sa Dios. pulong man. Kanang gimo nga pulong sa Dios. Sino man ingon makasinulat na basa. Basa. Mabuo na yung Biblia. Di basa lagi, basa. Basa na. Mateo 4 gali. Basa na, sige na. Sige na, tanaw na tayo. San Mateo 4. Tanaw na to, nga ingon nga ang Biblia pulong sa Diyos. Kaya wa, bagako ni. Bagako ni. Sa Biblia. Bagako ni, tawahan na Pulong ni. sa Dios. Bagako ni. Laro na ito Biblia, Biblia, Ang gitay ka tawag ini. Padawat ako sa iya. Ilahan dyan mo, kusog mo mangingat ba? Ang Biblia pulong ba sa Dios? Isa yes. Iwan mo mabasa, yung ako'y mabasa. Dawato niya. Iyo mo siya dili dawato ko di mabasa. Dili. Lipat-lipat. Sige, basahan na to. San Mateo 4, ito, nilipat-lipat. Ano man, it is a fallacy of accent. Dili tanang word nga pulong sa srepro sa Biblia. Bantayan ni mo na. Nga naman, kaya sa Biblia na ay spoken word. Pag ingon ni Kristo, ang imong pulong kamaturan, libro na. Taka naman ka. San Mateo 4. Gidawat ni mo ganina. 4. Mas Mateo 4. Di ka basa. Di ka sa 4. Tanaw na to. Abay, kingon din nga Biblia pulong sa Diyos. Basa ko na to. Oo na liha. Basahon na to. 4. Oh, basta ha. Ay kung way mabasa, butbuto ni. Mas putol. Yeah. Si Jesus mitubag ang kasulatan na gingon. Dili mabuhi ang tao sa pan lamang kung dili sa matag ulong usab nga isulti sa Dios. Di mo man gisulat. Sumala sa mata. Patakala. Ano ka sa imo? Ini mabasa ito niya sa kanang Wala. Biblia. Wala. Loya po ni Sa Boy. Ginoo dili. Loya. Sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika, iya na si Ginoo. Oh, pero kinito aman mo ana, di ba mo tuo sa Iglesia Katolika? Ito aman mo ana. Unsang sintas tapos sa Biblia, kapitulo at bersikulo, na kanang Biblia, Isa. tulong na sa Diyos. Isa. Balik kita. Isa. Iduot na ka diya. Kay gidawat naman nimo nga ang mga sinulat diyan sa mga apostoles pulong sa Dios karon. Sinulat nga pulong sa Diyos. O lagi. Oo. Kay gidawat naman nimo nagpasabot pa nga kini. Tinuod yun nga pulong sa Dios. Sinulat nga pulong sa supay sa tudlo sa Iglesia Katolika. Og nabasa. Sino nabasa? Sumala ka rin sa og nabasa. Wala may nabasa Sinulat na. sa gikan sa Dios kon. Wala nabasa. Wala may nabasa diya. Na. Nahula ka nimo di Wala nabasa. na. Gipangitaan Mas muna ko ha. Mas muna ko ha. Ipangitaan mo itong tagbabasa. Waka kahatag basa. Karon Paminaw ba? Karon muuyo na ka nga ang mga sinulat sa mga apostoles pulong sa Dios og nabasa. tudlo man sa Iglesia Katolika. Ayaw sa lagi. Kay tudlo man sa Iglesia Katolika mo nang nituon eh. Oo. Kapag hindi man mo tuo sa Iglesia Katolika. Wala. Supak man mo sa Iglesia Katolika. Supak man mo nagto. Ang sangsita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, na kanang inyong pagtuo na ang Biblia, pulong sa Diyos, gitudlo na sa mga apostol. Tanawa, ingon siya nga way mabasa. Karon gidawat niya nga na mabasa. Ako rin nalungkot. Gidawat na niya nga ang mga sinunod sa apostol pulong sa Dios. Ay nabasa. Lagi. Suma lagi sa tudlo sa Luya, oy. Na ikaw may makaluluoy. Kaya nagtuo mi og utang bisan pag di mabasa aslong as gitudlo sa Iglesia Katolika uyon mi. O niya namin nabasa. Karon ikaw. Namin nabasa. O sasado. Huwag ka pagibasa nimo. Di naman to Biblia. Taka naman ka. Huwag ka rin Biblia na ito. Pulong sa Dios. Ang atong subject Biblia, naripong ka. Biblia kinakaroon. Pulong sa Dios. Mangilad pa jud ka. Pauyon ka gani ka nga ang pulong sa Dios Biblia. Fallacy of accent. Yes. No. Ni uyon ka. Fallacy of accent. Fallacy of Ikaw ay accent. mabasa. No. Niya namin nabasa. It is a fallacy of accent. Sabot mo si fallacy of accent. Hindi matawag pala sing naman namin mabasa. Kayo di pa sa fallacy. Kabalo ko si Oo, si Palasi. Palasi. Pero dili matawag O si fallacy. Di ano naman. Ay mabasa. I-define usa ng fallacy. Ang saday ka. Be, kasabot mo na ka. I-define what is fallacy.
Klaro kayo lagi, bro. Ay, Naman. i-define ba? I-define unsa ng palasi. Ikaw may nakatong palasi. Sige, mga tawag ingon nga, ang kasabot ko ana. Oh. Para di ko magtuog ron nga mura ang Bitcoin, mag-umpisa paggabi, good morning nga po isulti, i-define na unsa ng palasi. Ikaw mag-define nga naman, ikaw may Dili, nagamit palasi. kasabot na ka. Kasabot ko si Oh, si palasi. Pero ang akong pagpasabot, Sige ba? sumala. Unsa lagi ng palasi? Palasi gani. Unsa man na? Palasi gani. Dili gani sa pwede. Dili maayo or something ka na Sa gani. di mayo. Palasi ba? Mali siya. Si mali. Nagsulti mo Tagal magklase palasi, dili naman isa. Wako na ko ng pila ka palasi Oo, dalawa. Ang akong pangutana unsa ng palasi? Ikaw lagi magamit. Ihatag ang exact definition sa word palasi. Ay bro, Jusino, ikaw lagi maghato palasi. Ano man? Sa ako, isa palasi dili mabasa. Murag Pikoy, sa gabi na, good morning ya po isulti. Mauna sundog-sundog. Ay, mabasa. Sino nabasa? Ay, mabasa. Taang tagawag ka ito basa. Ituuhan niya, kunya ay nabasa. Siya nabasa daw, giyon nila nga, sinulat na pulong sa Diyos ang pulong sa Uy, Diyos. Uy, uy. Ikaw may makaluluoy. Ibasa na Mateo 4:4. Huwag naging mo niya Nga Biblia. naay pulong sa Dios niya idawat na nimo nga ang pulong sa Dios Gisulti na, unsa man taong kani gisulti unya sunod sa mga iwali sa mga apostoles. Pataka man ka. Ano sa Ayaw. Pataka man ka. Ayaw pataka ba? Kaya makauwaw. Si Adventus na ba yung Magtabig gidala? ta, magtabig ta. Diba? Magtabig ta. Adventus na ba yung gidala niya? Pagkaman, dungagan na mo nakasulat. Magtabig ta. Wala Ang na. dalawa tong debate na mo itong ni Aki. Ay, alam ko na, alam ko Ang na. mga Hudyong Kristiyano na. Dodyan mo. Yeah. 4-4. Ang kasulatan nag-ingon, Oh. dili mabuhi ang tao sa pan lamang kung dili sa matag ulong usab nga isulti sa Dios. Unsa man ni written word or spoken word? Spoken word. Oh, Okay. Pag-abot sa mga katawa. sabot di pasabot. At video sa kanong abot-boton eh. Okay. Paluap. Pag-ingog spoken word. Pag-abot sa mga apostoles spoken gihapon. Okay, giwali man sa mga apostoles spoken gihapon. Ano tanang di ang mga apostoles na kasulat? Di sa kanila lang. Sa lagi, sa lagi. pangutana. Ngano, Ngano, ang ang apostol Kristo na spoken ayaw man. lagi ba? Di, ang Sandali lang. imong gibasihan Wala. kanang St. Matthew Sandali chapter lang. 4 verse 4. Lagi kay spoken Kaya ba? man na. Kanang imong gisulti St. Oh. Matthew chapter 4 verse 4 pag-pray nimo sa Biblia kuno. Oh, Karon spoken word man. paso man ka. Oh. Kay ikaw ganun mo spoken word na. Wala kay. So dili sa written. Ipasa man Kung niya. dili sa gitawag og written, subod di pasabot kinsa nanudlo ninyo ron. Nga ang Biblia pulong sa Dios Oh. kanang written word. Karon ako ha. Baka sa wala. Ayaw pagban, ay pagsapaw pa lang kuan. Question kayo no. Ako ba na question? Mo na og ingon. Sukol kaayo Ayaw ko sa ang lagi. aguling ko bisa Ayaw. tagway og dictionary. Ayaw sa lagi. Ayaw sa lagi kay ano. Tagado man jud Nakamuti ako ka mo. palasi. Tagado magpalasi. Si pala usa nga pala siya akong nakon na comment. Tagado kaka mo gani Usa nga. nga pala siya akong na comment. Iboy palasi ka. Usa nga pala siya akong na comment. Ako isa. Ayaw wala. Di ba? Unsa nga pala siya akong na comment. Dagan. Murag Dagan Pikoy. palasi, dagan palasi. Di sa gabi na good morning gyapon isulti ka wa kasabot. Posko na ko pumunta na. Posko na pumunta na. Mateo 4:4 si Kristo spoken. Sus kiputaka naman taong ko. Hindi na pagkasulti ba? Na wala. Pagka raman Wala tangga. yun. St. Matthew chapter 4 verse 4. Kikot ni Kristo ang kasulatan. Spoken. Ang isulti ang kasulatan nga ang tao mabuhi di lamang sinapay kung dili pinaagi usab sa mga pulo nga isulti. Oh. Dili kaya si Kristo ang spoken. O lagi, sunod karon. Kay katong gisulti ni Kristo gibuhat mo sa mga apostoles. Uyon ka. Iwali nila ba? Oh. Oo niya. O karon, kay iwali man nila. Spoken gapon. Oh, siyempre kay tawag ang nagiwali man oral kita. Walay giritin. Oh, ulahin na. Ah, naay giritin wala. Ulahin na. Naay giritin wala. Ulahin na. Naa wala. Ulahin na. Ano sa man Itong kanya po ulahin na. Na wala. Ulahin na. Yes. Na. Oh, Ulahin gidawat na. na. Nakaroon. Naay giritin. Kunya karon. Ay, Kunya kasi problema mo na topic. Ah, wala hakba na. O ikaw may nahakbar Imo ba ka walay ritin Di ba? spoken lang. Wala, ikaw may ako spoken lang. Ah! Pasapag lang. Ibawi! Ingon sa Pataka lang. Ikaw ba ako spoken lang? Karon, Wa karon. pagkunan ng Karon, kay na may ritin. O sa napulo kasugo ayaw pagpamagkat pakakulan niya. Okay, karon. Ikaw ba ako spoken lang? May na sa kanya. Oy, pataka. Ingon ka kay naay na sulat ulahi lang. Karon, dawato naman nimo nga nagidiritin, dili lang spoken. Okay, siyempre kay Oh! naturalmente, kanang kiingon nga tawag ng written word sa sinugdan dili na Biblia. Di na Biblia. Og never nagtudlo ang Kristo ng mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Wala problema nimo. Okay, ingon ka nga never mabasa. Anong ano yung pagtulunan ingon mo nga pulong sa Dios, dila kubag.
Mabot na nito. Ikaw malibasa na. Dili mabasa. Lagi kay di man mabasa. Kasi nalipon ka ba? Kapilanan ako gusto dito. Kami mga Katoliko, nagtuo mi upo sa kabutan, o sa kapatulunan, bisan pag di mabasa, basta tudlo sa Iglesia Katolika, kukuhan ako na. Paluwa. Asa ang atong tuuhan? Ang dili mabasa o ang mabasa? Ang atong tuuhan, ang mabasa nga pulong sa Dios, o katong dili mabasa nga pulong sa Dios, nga gitudlo sa Iglesia Katolika. Okay, asa mabasa sa Biblia, katong dili mabasa sa Biblia o gitulo sa iglesia, o ito'y tuuhan. Basa, bersikulo. 2 Tesalonica Kapitulo 2, Oh, basa, versikulo 15. basa, O sa basa. nagisuot din sa Pablo. Basa. Sa nagayasa sa Pablo. Basa. Memorize na lang ako. Ayaw ispokin. Memorize na lang ako. Basa. 2 Tesalonica. Basa. Sa Manawi. Sa 2 Manawi. Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15. Yung mga pagtawag ni San Pablo, kopin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa Okay, paluwa pumunta na. Wala pumunta na. Katoliko, Roman Catholic ba na? Yes or no? historically speaking, yes. Basa. Basa. Roman Catholic ha. History. Biblia atong gisutan. Oh, sige, history. Partida, history. Dili man ang partida kay. Dili man ang partida kay tawag ining usama na sa pagpadaya kung sa tinuod. Ang kanang gitawag og partida kana nagtudlo ang Partida, sige, history. Supak sa imong gitudlo. Partida, history. Anya. History, partida. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Primator. Imprimator. Imprimator na New mo. Book of Knowledge. Primator ka. Dili man sa Katoliko. Ano? Saan man taong ka? Yan mo na yung Katoliko. Tudlo na gud imong bigo. Wala mo ko na yung Katoliko. Grolier Encyclopedia. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Dili ni Iyas Katoliko. Wala ko na Iglesia sa Katoliko. Ay, klaro. Pray pa mo na nako. Di magay ka mo tuo ganing tawag. Wala lang yung Katoliko. Katoliko lang. Nangutana man ka na kung babasa ba? Asa man ang babasa ng Katoliko na? Basahon ako. I love you, mama. Okay, kini, reproductive copy lang eh, sa tawag ini sa New Book of Knowledge. Yeah. Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began na Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. The earliest written record of the Church, the Roman Catholic Church, is the New Testament. Kung sa mana, a collection of books composed by the apostles of Jesus or their disciples. So, kada din mga testamento, katulad ng suwatan. Okay, pakuta na. Ibasa man mo na. Ako pakuta na. Unsang tuiga na. Diya sa Biblia. Nakabasa ba ka na sa Biblia? Ka na yung ibasa karon? Anong ibasa ni mo karon? Wala. Sige, mental block na. Basi, iuro mo siguro. Para mga pangutana. Kalaki mong ibasa karon ba? Nakabasa ba ka sa Biblia? Pero may history ka nito, kung ibasa no. Wala. Akini, history mo ko na Biblia. Ako pangutana sa Kasi imo. mo mga abid history. Hindi na history ng Biblia. Kasi ikaw kayo mo. Eh, sumala. Sa Manila. Sa sitas. Takay ako sitas Biblia. Saan naman yan? Nga ang Biblia history. Saan naman yan? Sitas! Takay itong sitas nga ang Biblia history. Bawi na na kay. May boy alon mga sayaran mo. Wala. Ay, nako. Atong may bawa na. Ang Biblia, dili istorya. Dili istorya ng Biblia. Okay. Nag-ingon ba ko Balik ang isa. Biblia dili history? Oh, talawag gibawi. Gibawi. Ang Biblia para namong Katoliko na ay kasaysayan, Alaw, gani. na ay gitawag og mga bala, Ay, nako. na ay gitawag og mga propesiya. Isa. Balik ta. Sabot ipasabot, Balik ang ta. Biblia dili history. Balik ta. Kung dili purely history. Oh, pero history. Part. Ah! Part ka. Natawa mo ka. Okay, balik ka sa topic. Balik ka sa Natawa mo topic. ka. Dili ako buhian ang topic. Natawa mo ka. Pag ingon ganyan akong Dili part, ako kung buhian ang ipasabot, topic. dili complete. Wala siya kalam sa. Isa. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.